Dugang mga pamilsa. Paminsaalang sa Kalangaling United, Roman, Maria, Eulogia, Jose, Joel, Catalina, Agapito, Nelson, Alfonso, Elena, Jolito, Nagalan, Rosita Sana. Paminsaalang sa Kalangaling Junicio, Sixta, Leon, Ramon, Ramil, Carmelita, Dolores, Yolando, Brunilo, Aggie Grace, Adeline, ug sa tanang kalag sa purgatorio, naghagan na sa tasan, tagang salamat. Hello. Maayo kadlawon sa akong tanan. Sa hilom sa akong mga kasing-kasing, akong ihalad ang akong mga personal na mga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa napo sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang tugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulusot kita sa atong mga sala
aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Daton kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O Diyos, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel
ang imong pulong nga dili kag-asoy gidawat sa putoy uyabag nga berhen ug gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios puno sa kahayan sa Espiritu Santo. Itugod sa pagsunod namo sa panag-ingnan ni Maria, makatuman kami sa mapagsanon sa imong mga pagbuot. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, kapuhi ug haripan kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hantod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa pasahod ni Propeta Isaias. Misulti usab ang Ginoo kang akas, pangayong milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahilagman sa Sion, o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaias, busa, pamati, ubanay ni David. Dili pabaligo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa, ang Ginoo gayon muhatag kanimo timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon ug moanak ug usa ka lalaki. Ug nganlan niya siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo.
nakita kaniya, nga nangita sa naong sa Diyos ni Hamo. Pasula ang Ginoo, kay siya kami sa himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalang ni San Lucas. Sa ikalong kabulan sa pagmablos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlan Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Dalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. Ug namalantong siya ug unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay kahimot-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawagon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang ari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangkuran. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabiling ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balangan nga bata tawgon sa anak sa Dios, hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikamong makabulan ang iyang gisabak, bisag tigulan na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabukunta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa atong tanan. Sa atong kinabuhi, adunay mga yanong apan makahulugan na panghitabo nga atong ma-experience sa atong daily existence. Usahay diha sa kalit, sa usa ka tawag, usa ka balita, o usa ka sitwasyon nga magpag-o sa direksyon sa atong plano sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka inahan nga walang maghandom ng iyang anak masakit. O usa ka amahan nga kalit mawagtanan og trabaho. Din ang ato dayong pangutanan is nga naman karon nganong ako man. Apan ina sa mga kalit nga panghitabo,
diha usab kasagaran mutungha ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang Dios dili siya magsaba, dili siya mamugos, apan mutawag siya diha sa kahilom sa atong kasing-kasing sama sa iyang gibuhat ni Maria. Sa atong ebanghelyo karon, gipakita kanato ang usa ka kalagsahon nga pagkitabo o panagpo sa Dios o sa tawo. Ang pagpahayag sa anghel kang Maria. Si Maria usa kayanong babae sa Nazareth, walay gahom, walay tumog sa kalibutan, walay kahibalo kung unsay umaabot, apan napili siya sa Dios. Nganuman, tungod kay atli ang iyang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Sa dihang ingon ang anghel, ayaw kahadlok Maria, kini dili lang pahimang mo sa kahadlok, apan usa ka tawag sa pagsalig. Kay ang kahadlok kasagaran mo tungha kung dili nato masabtan ang plano sa Dios. Sama ni Maria, walang niya masabti ang tanan, apan wala siya misupak, wala siya mitikyas, wala siya mingon nga dili ko andam. Hinuon sa iyang ingon ang pinakagamhanang pulong nga mahimong isulti sa matag-usa kanato. Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong isulti. Mga igsoon, kini nga pulong dili lang para kang Maria. Kini usa ka panawagan alang kanatong tanan. Mga ginikanan, mga nanarbaho, mga kabatan-unan, mga nag-antos. Ang pagtuo dili pasabot nga walay kahadlok. Apan, importante ang pagsalig sa Dios bisan pa man adunay kahadlok. Sa atong modernong panahon karon, daghan gusto o kasiguruhan or assurance before ka mutuo. Daghan ang gusto makita usa ang plano before ka musunod. Apan ang Dios lahi ang pamaagi. Mutawag una siya dayon kita mutuo o sa paglabay sa panahon dihan na nato masabtan. Si San Bernardo nag-ingon, ang Dios nga nagalang kanimo nga wala ang imong pagtugot, dili makaluwas kanimo nga wala ang imong pagtubag. Ang kaluwasan misugod sa usa ka uo, ang uo ni Maria. Sa matag ni San Ligalio, ginadapit kita sa Dios sa pagkakag-usab sa atong kaugalingong uo. Uo sa pagpasaylo, uo sa pagpadayon bisan sa kakapoy, o uo sa pagtuo bisan walay kasiguraduhan. Sa atong praktikal nga aplikasyon, mangutana ta sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon. Asa ako gitawag sa Dios karon? Unsang kahadlok ang nagpugong kanako sa pag-ingon nga uo. Unsa man ang usa ka gamay nga pagsalig nga akong ikahatag karong adlaw. Ayaw kahadlok sa gagmay pagsugod. Ang dakong plano sa Dios kasagaran magsugod sa yano o hilom nga pagsalig. Sama ni Maria, dili man nato masabtan ang tanang butang karon, apan umusami kita, ang Dios mo'y magtuman sa dili nato makaya. Ang misa Ligalio, dili lang pagpukaw sa atong lawas sa kaadlawon, ini pagpukaw sa atong kasing-kasing sa pagtuo. Amen. Manindog, palihog. Mag-ampo kita nato kang Kristo atong manluluwas kami ani sa kalibutan diha sa kayano o kamapailusanon. Kinsa mubalik pag-usab sa katapusan sa kalibutan, inubanan sa iyang gapupong himaya ang atong tubag
Umari ka, Ginoong Hesus. Sukara ng bato, nga naghiusa sa mga Hudeo o mga Hindi. Umali ka o himuang ang tibuok kalibutan, nga maghiusa diha sa kaangayan o kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. O Yahweh David, umali ka o iapil paghimpit ang mga Hudeo diha sa imong kinharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Bituon sa kabuntagon, banag-banag sa kaluwasan. Umari ka o lamlamin ang tanan, nga anaan sa kawipitan sa sala, o gantong mga walay pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang sulugoon sa Diyos, Diofilo Kamomo, Obispo, mabayo na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Dadaang nato sa kinabuhi walay katapusan, ang among mga igsuon nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. O Ginoo, ang tanan nagpabuod sa imong pag-anhi, danagin among kinabuhi diha sa imong kaluwasan nga tunhay, kanino ang himaya ug dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Maglikod. Malindog, kalihog. Pagkaigsoon, pagkamo-kamo ang ako kanyang sakripisyo, dawa punta sa Diyos na mahang makagagahong sa tanan. Pagkakita sa mga sakripisyo nila sa mga kamo, alang sa pagkain primaya sa alam, alang sa kapusanan sa tibok niyang santos na simbahan. Tambuki Ginoo kining kalansawang sakripisyo aron sa among pagsamot ni ining misa. Madawat namo ang among ibubuhan ug gimaabot kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunhay ug makagagahong sa tanan.
Angay ug matawag gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay ang iyang pagsabot na pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta upan sa gugmang dili matukid gimatutok siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug pipila ug ipaila siya niya sa pag-abot kaniya. Siya ang nagpuno na namon sa kalipay, samtang nangandag kami pagsaulo sa iyang pagkatawo. Aron inikabot niya, iya kami makaplagan na natukaw niya sa pag-ampo tukod sa among mga kasing-kasing sa kahinagok o pagdayi. Ubusa uban sa mga anghel, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay punong nga pag-awi. Santos kay ikaw Ginoo ang tuguran sa tanan ka santos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos nini magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingnon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kalma, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng kanihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini adto sa iyang mga pinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanandigan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo may ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga salamang pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayan ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ningning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang ayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuon nga kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuon nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo XIV ang Papa, Alberto ang Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dagda silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong lawom. Kalwiti kaming tanan, himo kaming amayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga dayon ug ang ikaw mahimayanon tinaan ni Kristo imong anak. Kitang tanan pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag lanha kanimo magkagagahong nga mahal diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hantod sa kahaturan. At the Savior's command, we pray. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami rason sa tanang dahutan. Hatagi kami sa kalinaw ning ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluhoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw idiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sigod sa imong kabubot-on, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanin. O karon ipakita ta ang pag-inig sunay. Kini mangkordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panikapon sa Ginoo. Ginoo, iwan, kadapat kanin,
Malindog, tuliho. Magampo kita. Ginoo bantayan imong Diyos ng panalipod, kaming busog mo sa langit ng kalanon. Himo ang kami na malawat, malipay diha sa libo sa tinuod ng pagdait, kini ang ipangayo, pinangagi ni Kristo ang Ginoo. Malindog. Mga palibalo, una, ang atong sagat collection karon, atong igahin alang sa bilan sa atong kapilya dinhi sa Tawason ngayon. Ikaduha, ang Nativity of Mary Parish, PYCC, malipayong mag-inasal sa Pasko sa Kabataan, 6 Gifts of Hope. Ang atong inuwi na selebrasyon nga nagtinguha sa paghatag ug kalipay, paglaom ug kahayag ni Kristo sa mga kabataan sa atong parokya. Uban niini, among ipaila-ila ang fundraising initiative nga Bless a Child This Christmas. Pinaagi sa 250 pesos PSK ticket, ang mga parokyano mahimong maka-sponsor sa pagkaon, gasa ug kasinatiang pangpasko sa usa ka bata. Ginaawag namo ang tanan nga buot mo sponsor o mo-avail sa PSK ticket sa pagtuol sa inyong mga chapel leaders. Ang iyong pagsuporta ni buhat sa paghinatagay ug namusiga ang kalipay o paglaom sa matag kabataan. Ikaduha, karong maabot Enero 2026, adunay ipahigayon ng First Communion alang sa atong mga tinun-an sa elementarya. Sa mga buod mo pahimulos niini palihog lang sa pagduol sa atong mga katekista o adto sa atong opisina o pagdala og photocopy sa baptismal certificate ug adunay bayad ng 70 pesos sa lalaki ug 75 pesos sa babae. Deadline sa registration sa umaabot Enero 26, 2026. Ikatulo, sa umaabot Pebrero 28, 2026, adunay ipahigayon nga mass confirmation alang sa mga tinunan sa high school. Sa mga buod mo pahimulos niini, palihog lang sa pag-adto sa atong opisina o pagdala sa photocopy sa baptismal certificate for confirmation ug adunay bayad nga 270 pesos. Deadline of registration is January 26, 2026. Mga pasalamat. Pasalamatan nato ang mga pilgrims and offerers karong adlaw. Ang atong sponsor, mao ang Esmeralda Group. Atong offerers, Milda Alcantara and family, Perla Quino and family, Josel Capitania and family, Bernarda Jason and family, Helen Ruben and family, Wilma Capin and family, Edu Autida and family, Luz Dalid and family, Purong Lungkoy members and Purong Sambag members. Atong sub-offerers, mao sila Marvin De Los Santo, Mila Benuya, Maribeth Torrebelia, Yusalia Hongo, ug J.Ann Alcantara. Ugong adlaw, Day 6 sa atong Misa de Gallo, December 21, 2025. Ang atong sponsor, Mount Lumens Group o Evelyn Sano. Offerers, Genoveva Bordario family, Virginia Malazarte and family, Dasi Sano and family, Evelyn Sano and family, Teresita Igot, Nelia Oporto, Delia Store, The Wason Women's, and Purong Avocado members, Ugatong Bread and Wine, Lenny Bordario and Mrs. Evelyn Sano. Pasalamat usab sa mga niabag sa atong Santos Misa, atong mga liturgical ministers. Ug pasalamatan usab nato ang nangulo sa atong Misa de Gallo, si Reverend Father Michael Monsanto. Ato sila matagal sa pasalamat. Kaninyong tanan na kanunay nagsuporta sa atong parokya o kapilya, daghang salamat. Malindog, tuliho. Ang Ginoo manaa sa inyo. Pinupong yung mga ulo akong pangayong ang panalangin sa Diyos. Hinatong ka ang Diyos na matinaw sa kapaylungsan ni Maria, maghatag usab kanako kasing-kasing nga makinutan ng usalig. Amen. Amen.
Hinaot nga matagkahadlok nga atong atubangon, mahinumduman nato ang grasya sa Dios labaw pa sa atong kahuyang. Ug samtang nagpadayon kita pagpanaw sa misa di Galyo, hinaot ang atong matag-uo, bisan gamay, bisan lisod, mamunga sa paglabon, kalinaw, o tinuod nga talipay. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagahon sa tanan, Amahan o Anak ug ang Espiritu Santo, bukod sa tunta kaninyong magpabiling kanunay. Amen. Tapos ang misa dadakalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mahayong Buddha.